Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Janessa. I really like you. Philip. May chance pa ko, Janessa? Ang tinuod, nakagusto sa panimo, dugay ra. Kan mo? Kita na? Oh. Yes! Nadugay malagi kag uli. Ko auntie. Ti, ngano ka? Okay ra ka? Day, Janessa. Mura kita na lang ito niyang mahibilin ni Puhon sa bahay. Ha? Ngano man, ti? Magbuwag na sila sa mama o papa. Si mama na nilain. Ug si papa sad. Unsa? Ang butog na unsa ni atong pamilya, uy. Sa una malipayon man unta kayo ta. Ate. Pero kung pasagtan kita nila, day. Isaad na to sa atong kaugalingon nga maningkamot tag-ato. Kung muhatag silang suporta na to, mas maayo. Pero kung dili ta mamugos. Kaya raman tingali na itong mabuhi nga wa sila ba? Kayahon na to. Ate. Mo ba? Unya, ikaw ging na nga kamuranduhan ni ate ni mo inig Pasko. Doon na ba Pasko? Ambot lang. Wa pa ko mahibaw. Pwede na mo sama, kung okay rin mo. Sigurado ka, Philip? Uy, ano kundi. Welcome ka anytime sama. Sige, akong ingnan si ate. Day, dili ko pretty. Ha? Nga naman, ti. Ato sa ko mag-celebrate sa bahay sa akong uyab. Ay, mao ba, ti? Ikaw, unsa man? Muban ka na ako? Ay, dili lang, ti, uy. Ato lang ko silang Philip. Ma, uyab na ko si Janessa. Oh, hi, Janessa. Ay, sakto giday ang akong anak. Gwapa gitinuod ka. Thank you, tita. I've heard nga kamo na lang duha sa imong ate sa inyo. I'm sorry that you have to go through that. Pero ayaw ka bala ka, ha? Dini sa amo. Welcome ka, ayaw ka dinhi. Thank you, tita. Babe, thank you, ha. Pero saan man? Nga pinagakay ko nimo. Og bisan ka sa wa inyo gipa-feel na ako sa imong pamilya nga lahi ko para ninyo. Siyempre, babe. O kinilay man eh. Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe.
Day, murag mag-live-in na ba mi sa akong uyab? Unsa ti? Unyay mong pag-eskwela? Dili na ko eskwela, day, uy. Nang-apply naman kong trabaho. Og maayo gani kinadawat na ko. Ti, Ikaw lang gid akong gikabalakan, day. ay kabalakan ako ti. Naaman si Philip. Dili ko ni pasagdan. Maayo hinoon. Pero magkinaunsa gani. Tawag ba giday na ako, ha? O, te. Aray nang kapuyo sa amo. Ha? Delikado kung ikaw rang usa dito sa inyo. Wa may problema si mama pod kung ani ka din yung puyo sa amo. Mayo din kay save ka. Philip. Babe, daghanag tao diha sa gawas good. Nag-unsa din na sila. Aw, ay nakahibo nga na, babe. Yung anak nila din sa amo basta ating eleksyon. Anhig na sila din magtapok-tapok. Mao ba? Kasam di mo dagan. Nalimot ka nga, dagag connection ng akong mama nga sa mga politicians. Babe, to ba? Di ba musayam ka? Oh, nga naman. Ingon dito sa mama. Basin pwede kang kuhaon nga dancer before magsugod ng pulong-pulong ba? Para paingganyo sa mga tao ba? Ha? Go na, babe. Takuro pag TF. Philip. I really like you. Maayo kay kang musayo ganina. Salamat, sir. Unsay pangan? Janisa, sir. Oh, nice name, nice. Sige, sir, ha. Aris ako. Good luck pohon sa election day. Sabta lang. Ingon na aturig dito siya. Kusog nga makik-socialize. Sige, tita. Janisa, andamay mong kaugalingon, ha? Kay murag daghan na nakauyon ni mo nga mga running politicians, da? Maayo kuno kayo kang moengganyo og tao. There's a possibility nga ikaw na gyud ang permanent dancer kada naay pulong-pulong. Sige, tita. Unsay di nakakomportable. Babe, usahay manggod kong makigatubang ko sa mga running politicians. Dili ko komportable. Ilabi na mga lalaki. Babe, normal na para nila. Normal para nila. Pero para na ako, dili. Touchy sila na ako. Unya, ilagtanan awan, dili na ako masabtan. Ay, una-una na ni mo kay first time pamagod ni mo nga atubang nila. Siyempre, they are nice to everyone, especially kay they are running for a certain position. Babe, imagine na lang. Gateway na itong duha to make things easier for us. Di ba ningon mo ka? Huwag ka take of exam last day kay nakati mo scholarship. Nag-astorya kami ni mama o ingon siya. Pwede na daw. Unsay pwede na. Makatake na ka. Yang gigamit ang iyang connection para makatake kasi mong exam. Unsa? Maong ayaw na ka-problema, okay? See? Everything is easy kung daghan kag connections. Philip.
Janisa, one of the running politicians kay mag-celebrate sa iyong birthday. And everyone will be there. And they also want you to be there. Tita, dili ra ba? No. You should be there. Basin one of them will offer you a full scholarship. Anugon sa, di ba? Tinuod, tita? Of course. Basta maluoy gani na sila. Mo-offer gina sila ingon ana. Sige, tita. Pag-ilis, ayaw ko na may suluba. Ha? Magigatuubag ang mga politicians. Wap na ilabot sa ubang mga invited nga elites din sa ato. Meaning, mga dagkong tao. Grabbing power connections. You have to look presentable. Di ba nakay-dress? Oo. Pwes, ilisa lang yung magsinina. See? Ang mga tao nga ni adini karon pulos mga elegante. The way mga storya. The way they present themselves. And lucky kita kay na-apply na nga event. Babe, feel free to tour yourself here, ha? Ako sa ato na akong amigo kay ikamay ko, okay? Sige. Dili mo ko komportable na akong gisulog, uy. Kita kayo kung dukanon niya. Fitting pagit kayo ang dress na akong gisulog. Wa pagit ko'y kaila din, Mangita kong spot din, nga. Way tao, be. Ay, at lang ko sluyo. Murag, naaramay kasanbayan di ay dito. Mayo kani kay naiswing din sa layo. Sakit kay akong tira ng heels, boy. Ayo kay nasuroy ka, nakaanhi ka. Sir, ikaw man di ay. You look so stunning tonight. Thank you, sir. Di mo niyo. Unsa man ni? Kwarta? Yes. 10,000 para nimo. Sir, nganong kitagaan mo ko ni mo, ani? You deserve it. Wapa ka. Ug punan pagyunan ako kung musaad ka nako every time nga makinahanglan ko nimo. Dapat naa ka. Sir. Magkasaad ba ka? Sir, ayaw lang ko gikapa. Nakita na ko imong asawa ganina dito. O posible nga, gipangita na kaniya karon. No. Don't worry. Di may bao ang akong asawa nini. Pagkahamis ko nimo. Bisan unsa pa ka akong tao, wa ko mahadlok nimo. Lam niya ning imong kwarta, wa ko mahangol, ana. Lagod ka sumama sa imong gibuhat. Ano na nagpa ka? Pinagin mo inyong concern? Wala mo'y concern kung giunsa ako niya kung ano nasagpaan ako siya? Babe, kinahanglan naman nimong musabay na nila. So nigawas na mismo si mong baba? Nakahibaw ka ning tanan? Og baon nang imo ko ipasulo ba tong ingon ator, ibaligya ko nimo sa imong mama ng mga lalaking politiko nga dili makontento silang asawa? Ano ba, Philip, ha? Pila mo gyud inyo makuha ang komisyon sa pagbaligya nako, ha? Di ba yung unahan ng klase, oy? Oh, really? So may tawag ninyo? Especially nimo? So kada nga nagkauyab ta hangtod karon, wa gyapon kay trabaho. Pirmi na ka magsalig sa ihatag si mong mama nimo. Janessa. Abilo kong tarong mo. Dili man di ay. Magbuwag ta. Tungod kay bisan kanos awa ko mangandoy nga maparte o pamilya nga ang source sa pagpakabuhi gikan sa hugaw nga pamaagi. Hog ikaw? Wa ko makinahanan og lalaki nga sama nimo nga way laing kipuhat kung dili magsige ragsalig sa imong mama. Dili ko mabuhi nimo, Philip. Wa ko'y future nimo. I don't wanna lose you, but I don't wanna use you
just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you. So kada tong hitabo, nikalit ko og kahanaw for 2 weeks. Nibakasyon ko sa bahay sa akong kaila. Ngawa gyud ako gi-on akong cellphone para lang ma-recharge ko og ma-restart na ako ang akong huna-huna gikan sa mga panghitabo. Mahal ako si Philip, pero dili lang gyud ako ma-imagine akong life nga mo end up niya. Dinhin na lang ko to, daghang salamat, RMN.